Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, o Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan, walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Maayong buntag sa tanan, hinaot ang tanan okay ra. Labi na karon no kalat ang kusog ang spread sa virus. Sinudanay lang ako ang asawa na igo sa virus, mo nang naa ako diri sa balay karon kay advice for isolation ning duha kay close contact man ko niya. Nang naa ako diri sa balay nag-record karon. Pero ipasabot kay ibig na igo sa virus. Pasalamat sa Ginoo kay wala ra ko symptoms niya, nag-antigen test ko, negative rasad ang ako ang result. So wala ra ko naigo. Bisan pa man unsa may tabo, bagyo, virus, unsa pa, padayon gyapon ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Kaya ang Ginoo matinudanon. Nauta kita pod matinudanon ta sa iyahang mga pulong. So kung na may mga Biblia, ablihi dito sa Santiago or sa English James, nataron sa chapter 1, kapitulo 1, atong paghisgutan ang bersikulo 13 kutob sa 18. Kung balikon, Santiago 1:13 kutob sa 18. Atong basahon. Gingon dira. Kung may mga pagtintal nga maabot ka nato, dili kita moingon nga gitintal kita sa Dios. Ang Dios dili matintal sa paghimo og daotan. Ug dili usab siya motintal
kang bisan kinsa. Matintal ang tao kung dagpon siya sa daotan niyang tinguha. O kung tumano niya ang daotan niyang tinguha. Ang sangputanan niini mao ang pagkasala. O kung magpadayon siya sa pagkasala, ang iyang padulngan mao ang kamatayon. Versikulo 16. Busa, mga minahal kong mga kaigsuonan, ayaw kamo pagpalinla sa inyong kaugalingon. Kaya ang tanan nga maayo og hingpit nga gasa nagikan man sa Dios. Siya mao ang naghimo sa tanan nga atua sa langit nga naghatag og kahayag dinhi sa kalibutan. Ug bisan mausab ang ilang kahayag ug mabalhin ang ilang landong, ang Dios dili gayud mausab. 18. Sumala sa iyang kabubuton, gihimo niya kita nga iyang mga anak pinagi sa atong pag-ila sa kamaturan aron malabaw kita sa tanan niyang binuhat. Magampo ta. Bingkamhanan og dalaygo namong Dios, salamat kaayo Lord sa panahon nga imong gihatag kanamo Ginoo, din kami nagkapamalandong naman sad sa imong pulong. Ginoo, sa bisan pa man sa mga panghitabo karon usahay mawagtangan kami og pagsalig ug pagtuo tungod sa mga butang nga among nakita. Pero kung inatunta nga imong balang Espiritu Santo Ginoo mo'y kupot kanamo, maghatag ka na mong kusog, maghatag ka na mong pagtuo o pagsalig sa imo Ginoo. Ang giampo nga sa panahon karon Ginoo, mas mulig-on ang among pagsalig o pagtuo diha kanimo kay mo na mong gikinahanglan Ginoo. Ug bisan pa man Ginoo sa imong pulong karon kabuntagon nga samtang kini among pagatun-an, hinapunta ang imong balang Espiritu Santo, may magauban, magalamdag sa mga huna nga kini among masabtan Ginoo. Salamat kaayo sa panahon nga imong gihatag. Ginoo, hinatunta nga kami mga malipayon samtang nagatuon sa imong pulong. Ug tanan may tabo karon Ginoo, hinatunta nga imong ngalan ang mapataas dili among kaugalingon. Hinatunta Lord nga ikaw himaya sa tanan Ginoo. Tanan Ginoo akong gipangayon pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong buntag sa pag-usab. So sa kong gingon na ata sa Santiago karon or sa James chapter 1. So kaning Santiago 1, mura ni siya introduction sa tibuok nga book sa Santiago. Kaya ang kaning Santiago, kaning ang klase magud sa kaning pagkasuwat sa James, kay mura siya mga lain-lain nga mga topic unya na ay na siya mga specific nga mga topic unya mailhan siya sa usa ka verse nga na mo ang specific nga topic unya maghisgot sa another chapter. So kumbaga kaning nga chapter mura siya introduction siya sa tibuok nga book. So, nindot pagkasuwat ni James, kinindot ang iyang introduction. Actually, tulo ni siya kabahin ang introduction. Una, kay ang pagsulay. So, ikaduha kani ato ang karong paghisgutan, pagtintal, unya, kinalasan, pagtuman. So, pagsulay, pagtintal, o pagtuman. So, ang pagbasa nato ganina, giunhan ni James sa 13, ingon siya, kung may mga pagtintal nga moabot ka nato, dili kita moingon nga gitintal kita sa Dios. Ang Dios dili matintal sa paghimo og daotan ug dili usab siya motintal kang bisan kinsa. Muta ano nga giingon ni James ba nga ang Ginoo dili ko na motintal or ang pagtintal dili gikan niya. Balik ta sa babaw nga verses, balik ko na to. Sa versikulo 2 gingon dra. Mga kaigsuonan, ko kang Kristo pag malipayon kamo kung maabot kaninyo ang nagkalain-lain nga pagsulay. Kaya nasayod ka mo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo, mamunga o mainan tuson, busa ang tuson ninyo ang tanan nga kalisdanan aron mahimo kamong matarong hingpit ug walay ikasaway dinha kaninyo. So kumbaga, ang pagsulay dira atong makonclude nga gikan sa Ginoo para mahimo tang hamtong. Unya, ang pagtintal dili gikan sa Ginoo. Sipat man ko kasagaran sa mga tao ang ato ang kaalam or atong pagkahibaw sa usa ka butang. So munang gihisgutan ni James dire or ni Santiago ang pagtintal kailangan ato siyang masabtan kay para ato siyang malikayan. Or dili ato malikayan kundi dili atong masuklan or atong malabanan. Kay kasagaran natong mga Kristohanon ang problema nato kay permintita kasagaran mapildi sa pagtintal or tintal. Basin sa pagsuway kaya nato no. Pero ang temptasyon murag mo na ilisod nga part. Kaya nga naman nag-agi man gud siya sa ato mga
mga kahoyangon or sa itong mga weaknesses. So manang gingon ni James Santiago, iklaro niya nga kaya nato makalingkawas ani nga mga pagtintal or mga temptasyon. So unsaon man nato paglingkawas or kayanon ang mga temptasyon? Mao ni atong pagisigutan na ay tulo ka kabutang karon. Ang kaning mensahe karon giuluhan ako og pagsabot para malikayan. Pagsabot para malikayan. Kumbaga, kailangan sabto na to ang usa ka butang para atong makontra or atong malabanan. Sama sa kung naay usa ka duwa or ibutang na to duwa or ibutang na to race or ibutang na to war or bisag unsa nga butang, ang key or ang key sa ato ang pagdaog or pag malampuson sa usa ka duwa or sa war kay sabton una nato. So maayo ang mga tao kung maayo nila pagsabot ang duwa. Like for example, ilang i-calculate daan, ang distance, ug pila ka kusog suma ng mga runner no kay mag-practice sila, na sila yung mga goal nga maabtan nga kana pila ka segundo. Kumbaga ilang sabton ang duwa para ilang malampuson sila sa kadua. Sama sa nasa temptasyon ang gisuggest ni ni Santiago nga atong sabton para atong mapildi ang temptasyon. So muna kasagaran no kung giingon ganina nga kasagaran mga Kristiyano mapildi sa temptasyon. Ngano ka? So naitulo ka butang nga unsa na to pagsabot. Una, asa gagikan ang temptasyon. Murag ang root cause niya ba? So kumbaga asa gagikan asang ugat niya atong hibalaan. Unya ikaduha, asa ta dalon sa atong temptasyon or sa may bunga ini kung magpadada sa atong temptasyon. Og ikatulo, ug mo ni atong pagpildi sa temptasyon, dapat natay sakto nga kaalam sa Dios. Actually dako kayo ang Ginoo lisod nato sabton, pero kani specific ni James unsaon nato pagdaog ani nga pagigguan kilambigit sa kaning away sa temptasyon. So una ay bao na to ang cause or ang ugat sa temptasyon asa man gagikan. So sa bersikulo 13 giingon dira, kung may mga pagtintal nga maabot ka nato, dili kita mo ingon nga gitintal kita sa Dios. Ang Dios dili matintal sa paghimo og daotan ug dili usab siya matintal kang bisang kinsa. So una, ang temptasyon dili gikan sa Ginoo. Giklaro ni James. So dili ang Ginoo ang ugat sa temptasyon. So nganong gisulat ni James? Kay usahay ato man siyang misunderstand ba or dili nato ato siyang mailis sa temptasyon o katong pagsulay, di ba? Ang pagsulay naghatag ang Ginoo nato para muhamtong ta, pero ang temptasyon dili kuno gikan sa Ginoo. Usahay man god ang mga tao kusugayo ta mo blame or mo tudlo sa ubang tao, especially kung magisgotag sala. Ato na makit-an sa panahon ni Adan ug ni Eva. Si Adan giingnan sa Ginoo nga dili mo kaon ani nga specific nga kahoy, prutas sa kahoy. So unsa may gibuhat nila ug atong nabasa nga nikaon sila ug disobey sila sa Ginoo. Ug sa dihang gi-confront siya sa Ginoo, gipangutanan si Adan sa Ginoo nga Adan, nikaon ba ka sa kahoy or bunga sa kahoy nga akong ginon nimo nga dili ka mokaon? Sa may ingon siya, ang babae nga imong gihatag. Kumbaga wala niya giangkon ang iyang sipyat. So kumbaga mura inana ba kusog kita mang blame, kusog kita mo tudlo sa uban. Mo ingon ta nga so yun kay ito pwede ram gud niya angkonon, pero lisod na para nato, no? Lisod para nato nga moangkon dayon. So man gingon niya nga dili gikan sa Dios, yung giklaro dili gikan sa Dios. Kumbaga kang Eva pod pagpangutana sa Ginoo nga, diba sa man imong gikaon ng prutas ingon siya, gitintal mo na siya sa bitin. Diba? Nagtudlo-tudlo ra gihapon siya ug pareha ra gihapon na sa ato ang panahon karon. Kung na mga makasala, na mga mahitabo, nung tinudlo ay ra gihapon ta di gihapon ta mo
angkon sa ato mga sipyat. Kay nganong giingon man na dira kay mingon sa 13 oh. Ay giingon sa 14 nga ingon. Matintal ang tawo kung dag-on siya sa daotan niyang tinguha. So ang cause or ang ugat sa temptasyon dili ang Ginoo. Giklaro po na ni Santiago sa 3:6 gingon siya nga dili kita moingon ang gitintal kita sa Dios, ang Dios dili matintal sa paghimo og daotan og dili usab siya motintal kang bisan kinsa. Ug usa ka maayong example na kang Jesus Christ, di ba? Ito nag-fasting siya, nya gitintal siya og nakita nato nga wala gyud nagpatintal. So posible gyud nga dili matintal ang katawhan. So akong klarohon nga ang tintal kung gitintal ta or nay temptasyon dili pa na siya sala. Pero ang makasala na sa dihang mo disobey ta sa Ginoo. So kung gitintal ta pwede pa ta mo ingog dili, no? Ngayon ana. So man gingon ni ang root cause dili day sa Ginoo, dili nagikan sa Ginoo. Ano man dili usaya tong mailis man gud nato ang pagsuway og temptasyon. Pagsuway gatag sa Ginoo ang temptasyon dili gikan sa Ginoo. So asa man gid gikan? Asa man gikan? Atong makita ang temptasyon gikan sa atong mga kaugalingon nga mga tinguha gingon sa 14. Matintal ang tawo kung dag-on siya sa daotan niyang tinguha. 15 og kung tumanon niya ang daotan niyang tinguha, ang sangputanan niini mao ang pagpakasala ug ang pagpadayon siya sa pagpakasala, ang iyang padulngan mao ang kamatayon. Sa 14 ingon matintal ang tawo kung dag-on siya sa daotan niyang tinguha. So sa ato ang mga daotang tinguha, usahay kay i-blame man nato sa ni Satanas. I-blame nato sa tong kontra, sa tong kaaway. Tinuod man nga si Satanas maoy mo magsugnod sa atong mga tinguha. Pero dili mahimo nga gikan niya. So, kumbaga, natay tinguha, kumbaga natay tinguha nga mubuhat og di maayo, unya gisugnuran ni Satanas para unsa man mubuhat ta og makasala ta sa Ginoo. So ang root cause gid ay gikan sa ato ang mga bati nga tinguha. Pero ang kaning nga tinguha nga word diri nindot ni siya nga nagtinguha kumbaga sa English pa desire nato. Kay murag neutral siya ba? Kumbaga depende unsa ang iya bati, pwede siya manindot nga tinguha o bati nga tinguha. Pero diri specific man nga bati nga tinguha. Kumbaga naay bati nga tinguha na ata tungod sa nakasala si Adan ug si Eva, kitang tanan makakasala na ta. Ingon pa dira sa Roma nga tanan nakasala og unsa man fall short ta sa himaya sa Ginoo. Kumbaga kitang tanan makasala, kumbaga naa na sa atoa na makasala ta. So, kumbaga ang root cause day ang atoang bati nga tinguha. So natay bati nga tinguha. So kung may bawaan nato, kung natay kaalam nga ang hinungdan di ay sa atoang pagpakasala or sa atong pagtuman sa Ginoo, kay ang atoang on nga tinguha. So, ibaw na taon sa atong mga hindi mayo nga tinguha, butang ka lang. Ang tao ganahan mo dato, 'di ba? Ganahan pag mo dato nga naman ganahan ta maka kinabuhi og maayo, og ganahan ta makatabang sa atong pamilya, 'di ba? Mga anak. Pero ang kanang nga tinguha pwede siya mga maayo, pwede siya mabati. Pwede siya masugnuran ni Satanas og mga bati. For example, ang tao ganahan mo dato. So ang buhaton ni Satanas, pangitaw niya ang weakness, ibutang niya, iagi ka niya o tintalon ka niya sugal. Di ba? Para easy money. Para dali ra, shortcut, mga natong ganahan. Ang ubansad, kung naay mga business, tintalon ni Satanas, manikas. Ang tax, ang tao, palabuan. No, say makagool no, kaya nga nang pag after sa bagyo, bakit ato makita nga ang mga tao, bakit nag-hoard sila sa gasolina, kung ba, huwag daghang balik tubig. Unya, ilang ipatasan ang presyo. Kung maginana ba, grabe kayo ang temptasyon. Baga naitinguha na makakwarta, unya, dumaga ni Satanas, iyang sugnuran, unya, mo nang mubati, kung makasala ta sa Ginoo. So, ang root cause gid ay ang ugat sa ato ang pagpakasala or sa temptasyon kay ato ang mga bati nga tinguha. Itong bati nga tinguha. So muna ang ugat. So dapat masabta na ito nga gagikan na ito. Kung baga si Satanas mo man siya gahom nga sama sa Ginoo, makaibaw sa itong unahon na siya makita. Pero
makita niya atong mga aksyon ug atong mga ganahan ug muna niya ni hatag sa tuang natintalon kaniya. Mana kung ganahan ta mo kwartag maayo nang uban di na pud wanay time para sa Ginoo, di na mabasa sa Bible, man man sige na nagtrabaho, sige na para mga kwarta. Di ba? Pero wala gid ay katapusan ug walay kanang kahumanan ang pagbuhat or paglihok unya wala gyud contentment or dili makontento ang tao. So ang pinakaugat gid ay kaya nga to mga bati nga tinguha. Ikaduha nga butang, asa man ni padulngan. So atong hibawon kung magpadayon ta sa tentasyon mapatintal ta asa man ta padung. Ingon dira sa 15. Ug kung tumanon niya ang daotan niyang tinguha, kung ato na timuhan atong daotan tinguha, ug gitintal ta unya, magpadayon ta ana, ingon dira. Ang sangputanan, ang padulngan niini mao ang pagpakasala. So tungod diyan na makasala ta ana. So kumbaga kung tintalon patawo pa ta nakasala. Pero kung ang pagbuhat nato ana, ang mabutang dira na ta nakasugod og sala. Pero ayog lain na yung pagsabot dapat hunaw-hunaon gid nato nga dapat wala na siyay lugar sa atong hunahuna ang temptasyon. Kumbaga tintalon kag bati nga mga hunahuna dapat di na nimo una-unaon, imo siyang huwag tangon siya una-una. Lisod kayo na nga butang. Huwag mo na, unya, tanaw na to, unsaon man na to. Paglingkawas, ana. So, padayon, si 15. Ang sangputanan ini mao ang pagpakasala, o kung magpadayon siya sa pagpakasala, ang iyang padulngan mao ang kamatayon. So, temptasyon, pagpakasala, kumbaga mo niya nga ang dalan na itong padulngan, temptasyon, kung magpadala ta sa temptasyon, pagpakasala, kung magpadayon na pagpakasala, kamatayon. Huwag mo na initabo ni Adan ug ni Eva ug sa ubang mga tao po na atong padulngan. Excuse me. Muna atong padulngan kung mapadayon ta magpadala ta sa temptasyon. So atong hibawon ang dalan ba or atong hibawon asa na padulong. Kay usay wa man gud ta kay bawo usay makaingon ta nga mo man ang padulngan kung ako ning buhaton mo nang kasagaran mga tao mapadayon or magpatintal kay kanang nagtuos lang mo ang maayong nga dalan or mao ang padulngan. Kumbaga manikas, inana aron makabukinabuhi mga kuno niya kung maabot na tong panahon na nga nakuha na nimo ang imong kinanglan ginagis mo panikas ug kinana unya wala man diha gihapon og wala man gihapon day makontento padayon ra gihapon sige gihapon na siya og balik kumbaga atong hibawon so unsaon ang kipod sa pagpildi ani nga temptasyon atong hibawon asa ni padulngan kumbaga kung masakay ka og barko di man mahingo or masakay kag jeep, masakay kag barko, masakay kag eroplano, di man mahimo nga di ka kay bawas imong padulngan, di ba? Pero kasagaran sa temptasyon mo na ato ang atong nasipyat or napakyas ta dihang dapita. Kay wata kay bawas sa atong padulngan kung mapadayon ta nagtuotag maghatag og kontento sa ato pero wata kay bawo nga dala day ni siya og disobedient sa Ginoo, makasala ita sa Ginoo niya padulong dito sa kamatayon, kumbaga palayo ta sa Ginoo. So muna atong hibalon kung asa ta padulong sa dihang magpatintal na. Kumbaga kung naay temptasyon sa tungunaw natong baw atong hunahon dan asa man ipadung. For example, kung naay mo tintal nato nga manikas na or naay tintalon ta nga dili ta ma-faithful sa atong mga pares at mga asawa sa atong bana atong hunahon asa man ipadung. Asa ni siya padung. Muna atong hunahon permanente dili atong hunahon ng karon lang nga or nindot ang atong pamation karon o maghatag ni siya pleasure nako karon or kumbaga, oy, malipayan ko karon kung dili atong tan-awon asa man na padulong. Asa na padulong. So muna ang sipet kasagaran atong mga Kristohanon kay di nato hunaw-naon asa ni padulong. Kumbaga kung si Adan ug si Eva gitintal sa Ginoo, gitintal sila ni Satanas nga mukaon sa mansanas or sa prutas, unsa man wala nila na asa padulong. Nikaon na sab sila. Unya asa man sila padulong sila sa unsa man sa kamatayon. O kitang tanan apektuhan. So atong una-unaon asa man ni padung kung tintalon ta asa man ni siya padulong. Ug lastly, unsaon man gid nato pagpildi. So naibawaan na nato ang ihang ugat, ang ato ang mga bati nga tinguha unya padung kibaw na ta asa siya padulong siya sa kamatayon or padulong siya palayo sa Ginoo. Temptasyon unya pagtuman sa Ginoo, disobedience, unya padulong sa palayo sa Ginoo sa kamatayon.
Onya unsa man nato pagpildi ingon sa DCC ingon sa DCCT. Kaya ang tanan nga maayo og hingpit nga gasa nagagikan man sa Dios. Siya maong naghimo sa tanan ang atuwa sa langit nga naghatag og kahayag dinhi sa kalibutan ug bisan mo usab ang ilang kahayag ug mabalhin ang ilang landong, ang Dios dili gayud mo usab. Sumala siya sa iyang kabubuton. Gihimo niya kita nga iyang mga anak pinaagi sa atong pag-ila sa kamatuoran aron malabaw kita sa tanan niyang binuhat. So una, atong hibawon or ang kaalam nato diha sa Ginoo. Ang kaalam nato sa Ginoo unsa man siya. Unsa man iyang gihatag. So kumbaga, kung hunahon na nato ang temptasyon gikan sa Ginoo, karon mausab ang Ginoo tanan gikan niya maayo. So kumbaga atong hibal-on nga ang Ginoo tanan gikan niya maayo, walay bati niya. Walay bati sa Ginoo. Kung naay mga tentasyon dili na gikan sa Ginoo naman kay walay bati. Tanan maayo lamang ingon na kay ang tanan nga maayo og hingpit nga gasa nagikan man sa Dios. Tanan maayo og hingpit nga gasa or mga gift nga gihatag gikan na sa Ginoo. Tanan maayo. Tanan bati dili nagikan sa Ginoo, but tanan nga maayo gikan sa Ginoo. Muna to ato hibawon ang Ginoo di maghatag og bati kanato. Maayo lang ang gikan sa Ginoo. Ug dapat atong masabtan no natay sakto nga kaalam sa Ginoo. Ug kaduha, kaalam na Ginoo labi na ang iyahang plano sa ato Gingon dira sa city. Sumala sa iyang kabubuton, gihimo niya kita nga iyang mga anak pinagi sa atong pag-ila sa kamatuoran aron malabaw kita sa tanan niyang binuhat. Kumbaga, giplano na sa Ginoo nga kita mahimo niyang anak. Umudawat ta sa kamatuoran, which is Jesus Christ nga nagpakamatay nga sa cross para balik atong relasyon dira sa Ginoo aron malabaw kita sa tanan niyang binuhat. Kumbaga, na siya plano nga mabalik ang katong sa una nga si Adan katong iyang original nga plano nga kita may magdumala sa tanan mga hayop, mga animals o mga unsa. Manawala man to, murag karon ganahan sa Ginoo nga ma-restore. Kumbaga ang plano sa Ginoo sa to maayo ug maghatag nato og unsa man kakontento or makontento ta or kanang satisfaction kumbaga sa English. So katong tan-awon ganin na sa temptasyon nagtuo ta nga mo ni naghatag nato contentment or naghatag nato katagbawan. Pero di ay asa din ipadulungan ang temptasyon. Pag disobey sa Ginoo, pagpakasala, unya kamatayon. So dili day mao ang dalan, pero kung diri sa Ginoo katong tan-awon, tanan maayo nindot. Unya na siya plano sa ato Tanan asa lang to padulungan? Padulong sa kaayuhan. Ang plano sa Ginoo kita mabalik ang ato ang relasyon diha sa iya. Kumbaga, katong gingon gani nga neutral desire ba? Neutral desire. So inaniyo na to pag lampos o pagpildi ang tentasyon. Kung asa ato ang desire, pwede siyang mamaayon na pwede nato i-desire mo yung Ginoo nga atong gitinguha ang Ginoo dili ang mga butang aning kalibutan na. Kumbaga, isakto na to og butang atong tinguha. Kay kung nagtinguha ta aning mga bati nga butang, natanaw na to nga hatag na to or makahatag na to katagbawan, yung atong nakita di ay nga dili din ni siya mao makatag ng katagbawan. O karon nakaibaw na ta nga ang Ginoo maayo og nay plano sa tuwa. Ug mo'y maghatag na to sakto nga katagbawan. Ang atong tinguha atong ibutang diha sa Ginoo. Atong ibutang diha niya para unsa man naatay katagbawan. Siya naghatag na to sakto nga kalipay, naghatag ka na to og sakto nga dalan para kita matagbaw. Walay laing butang nga makatagbaw na to or makahatag na to katagbawan kung dili ang Ginoo lamang. Kaya ang tanan nagagikan niya nindot. So nang sakto atong kaalam dapat kahibaw ta dili lang sa temptasyon kun dili sa Ginoo. Di ba ato asa gikan sa atong tinguha. So kaning atong tinguha asa ni padong kung magpadayon ni sa sala o sa kamatayon ang kalayoan sa Ginoo. Pero kung atong tinguha atong ibutang dito sa Ginoo, asa man ni padong sa iyang maayo nga plano para kanato. So ang pagpildi sa temptasyon di ay giingon diri ang atong tinguha atong ibutang dito sa Ginoo. So lisod siya kay ba kung dili siya sayon nga naman kinaman tay mga bati nga tinguha. So nga tuwa lang sa dihang ang naitimtasyon atong naon ang Ginoo atong ting maibutang niya. Kung sa aplong application, practical application,
usa sa akong maestro sa una nang akong gipangutan nga, sir, unsaon nako pag conquer or unsaon nako pag daog sa temptasyon? Ingon siya, naghatag ko ng maayong example ang Ginoo para maunaw na ang pagpakamatay ni Jesucristo. Kaya itong mahinungduman nga nagsakripisyo sa siyang kinabuhi para atong madaugon ta. Dili ta pildero ba? Madaugon ta sa bisang unsa nga butang anay kalibutan na. Dili tungod sa atong liyo kung dili tungod niya. Diba kung maabot ang tentasyon atong hunaw-naon, unsa ang gibuhat sa Ginoo sa atoa nga iyang gihatag ang iyang anak na si Jesucristo nga mao'y nagpakamatay ka nato atong hunaw-naon nga kita dinaog na kita or gipalit na kita sa Ginoo sa presyo sa iyang kamatayon. Kita magmadaugon na, dili ta pildero. Dili ta mapildi sa bisag kinsa nga naman kay atong Ginoo nga naa ka nato gamhanan or maghatag na tong kusog or maghatag na tuo kalampusan. So naon na to. Dili nga na to luwig ang Ginoo pagkamatay ng Oscar. Kung dili naon na to tungod sa iyang kamatayon kitang tanan nagmadaugon na. Dili tungod sa atong binuhatan kundi dili tungod ni Kristo. So atong isalig tanan diha ni Kristo. So kung maabot ang tentasyon kanato nako unimo natong tanan atong hunahon nakaya natong daogon dili tungod sa atong kusog kay tungod gipakamatyan kita ni Hesus Kristo. O hinaton ta nga sa ato ang pulong nga gipang malandungan karon natin sabtan og atong i-apply sa atong kinabuhi. Dili ta magpapildi again sa kung gingon ganina kasagaran mo ni kasagaran atong weaknesses mapildi ta sa temptasyon especially kung may mga nahitabo may tabo sa atong kinabuhi. Karon pag malig-unon ta kay tungod sa atong Ginoo atong tan-awon instead of sa mga bati nga butang aning kalibutana atong tan-awon ang maayo na atong Ginoo ug ang iyang plano sa atong kinabuhi. Salamat magampo ta. Bigamanan og dalaygo ng mga Dios. Salamat sa imong pulong nga nagahatag ka namo encouragement Ginoo na magmadaogon sa temptasyon. Tinuod Ginoo nga kami mahimo na madaogon sa temptasyon dili tungod sa among binuhatan kundi dili tungod lamang sa imuhang gasang gihatag ka namo mga pinaagi kang Jesucristo Ginoo. Karon among nahibaw-an ng ugat ug asa gikan ang temptasyon gikan mismo sa among mga kagalingon sa among tinguha ug among nahibaw-an asa ni kini padulong Ginoo kung among ni padayonon ang bati na mga tinguha palayo sa imuha Ginoo. Ginoo mo nakit-an pod ang nahibaw-an nga ikaw maayo ug walay bati gikan kanimo ug nakay plano sa mga kinabuhi. So nang ara mi mo tan-aw kanimo Ginoo. Ara na mo ihatag among tinguha Ginoo. Ikaw among tinguhaon para kami malampuson sa temptasyon Ginoo. Salamat sa kaalam nga imong gihatag diri kanamo Ginoo. Did sa imong giingon Ginoo na kung nagkuwang kami og kaalam mangayo kami kanimo. So Lord among ipangayo kung maabot ang temptasyon tangaay mi kaalam unsaon pag magmadaugon. Salamat kayo akong giampo Ginoo bisan sa mga tawo nga nagkalisod karon nga nagkasakit nga ikaw magapakita sa imong gahom ikaw mag-aayo kanila Ginoo naagi sa imong Ginoo. So salamat kayo sa tanan kay tanan akong gipangayo ug salamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Walay rason na dili ka pagabayawon. Walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamat